Gipahigayon ganina buntag ang dry run sa traslasyon o fluvial procession sa imahe ni Senyor Santo Niño uban sa Birhen sa Guadalupe ug Senyor San Jose. Kini aron masiguro nga walay masugatan nga problema sa pag-abot sa tukmang panahon sa maong kalihukan. Sayran ta ang detalye pinaagi ni ining report. Unang ipahigayon ang dry run sa traslasyon sa imahin sa Senyor Santo Niño ug Birhen sa Guadalupe nga gisugdan alas 7:56 sa buntag gikan sa Basilica Minore del Santo Niño nga gipanguluhan sa Maparing Agustino. Gisubay ang ruta sa MJ Cuenco Avenue hangtod na sa Imus Road, Barangay Mabulo, lagbas sa Subang Dako sa Mandawi City diin misugat usab ang mga otoridad hangtod na sa Barangay Tipulo. Mantuyong ngadto na sa Barangay Sentro diin himutang ang National Shrine of St. Joseph. Gikan sa Mandawi milahos ang convoy sa Dakbayan sa Lapu-Lapu agi sa unang taytayan sa Mactan ngadto na sa Virgen de la Regla National Shrine diin ihapit ang imahin ug milahos ngadto sa Naval Forces Central alang sa fluvial procession. Nakaangkorahin na ang passenger cargo vessel o ro-ro vessel nga magsilbing galyon nga sakyan sa imahin sa Sagrada Familia diin sa unang higayon. Paubanon ang imahin ni Senyor San Jose. Nasugdan ang dry run sa fluvial procession pasado alas 9 na sa buntag. Milawig ang galyon sa Mactan Channel agi sa First Mactan Bridge ug ni U-turn padong sa One Warp lahos na sa CCLX ug mi U-turn padong ug ni dunggo sab sa Pier 1 sa Cebu City. Hugot nga seguridad ang gipatuman sa mga sea assets sa Philippine Coast Guard o sa Philippine Navy nga miabay sa galyon ug nagsilbing bantay nini sa isig kakilid ug luyo. Gipaniguro sa 459 Fiesta Señor organizer nga hapsay ang pagpahigayon sa fluvial procession. Kini ang tumong nga gipahigayon karon ang dry run subay diri sa Mactan Channel padung na dito sa CCLX mo U-turn padung sa Pier 1 din ipahigayon usab ang prosesyon sa imahin sa Bahalaang Bata pabalik sa Basilica Minore del Santo Niño. So far so good. Pasok tayo dun sa window time natin na 2 hours. We consumed 1 hour and 25 minutes, which is maganda na yan para sa actual natin kasi there are unforeseeable events naman na mangyayari. Sana wala. Nakabot ang target nga 2-hour travel time. Gipaniguro sa Coast Guard ug Navy nga way makasalmot nga sakayan sa kadagatan nga wa makaparehistro. Mibahad ang mga opisyal nga ilang dakpon ang way mga rehistro ug pasakaan ug kaso. For the Philippine Navy, we will provide security during this event and also augmentation sa mga incident that may arise. Kami magbibigay ng aid in case na may mangyayari. Samtang, gipadayag sa media liaison officer sa Basilica nga andam na ang tanan sa maabot nga makalihukan sa fiesta ni Senyor Santo Niño. We are so grateful to Philippine Coast Guard under Commodore Mariano and of the Philippine Navy for helping us for the forthcoming fluvial procession this Saturday. Samtang ang galyon nga gamiton karon gipanagya sa pamilya ni Dante Oy Matiao nga deboto ni Senyor Santo Niño gikan sa Negros Oriental. All of the Negrenses, especially we in the Negros Oriental people, are so happy to be part of this festival since this is the first time in history that the shipping company Negros Oriental is the galleon of Senyor Santo Niño. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.